mga parents, gusto nato nga dunay secure assurance nga future para sa atong kabataan. Gusto tag nindot nga ugma para nila bisan sa atong kaugalingon. Na siguro di man inaana ka billionaire gyud, pero at least nga mahatag nato ang desire, gusto disente nga pagkinabuhi sa mga kabataan nato ug puhon bisan sa atong mga apo. Munay reason nga mubangon tag kadlawon usahay, maningkamo ta magbulad sa init, paulan, para lang ma-fight na to ang good nga future sa atong kabataan. Now, nayo upat ka common basic nga pamaagi nga dinhi nato gina-build ang atong future. Una dinhi, pwede nimo tukuro ng imong ugma sa imong kaugalingon lang nga capacity. Ang pag-rely nimo sa imong kaugalingon lang nga kusog. Gihatag ni Christ ang isa ka parable. Naghatag siya parable, ingon siya, ngang tao nga nagsalig siyang kaugalingon lang nga kapasidad para sa iyang future, sama sa ka tao nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas sa baybayon. Now, ang balay nagsimbolo ni og, of course, imong future. Nagsimbolo ni sa imong family, sa imong home, sa imong entire life. O ingon ang Bible, ingon mismo ni Christ, nga kung ang foundation sa imong life, sa imong family, sa imong career, sa imong health, sa imong future, naa diha sa balas sa baybayon, ingon ni Christ, moabot ang kusog nga hangin, kusog nga bagyo, dali lang matumpag ang imuhang balay. Tungod kay wa ni lig-on nga foundation. In other words, ang tao nga naningkamot sa pag-build up sa iyang future, sa iyang kaugalingon lang nga kaalam, talent, experience o abilidad, wa kini klarong security, walay assurance anytime, dali kini lumpagon. Ay no nakadungog mag-story sa mga successful men and women, successful nga mga tao, nagkalit lang gyud kayo ang pagkabagsak. Walay stability sa imong kaugulingong paningkamot. 1969 nisikat ang kanta nga My Way, composed o gikanta ni Frank Sinatra. O 6 times na mention niya ang phrase nga I did it my way. Abi niyo ang song, kung imong basahon ang entire song, di nimo butang ang tono, makita nimo ang spark ug ang fire sa pride sa tao. It's all about promoting himself. Ang credit tanan sa kaugalingon. Sa first line, na-praise dito nag-ingon, ingon siya, I have lived a life that is full. I have traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Ang song nag-ingon nga sa mga ups and downs sa iyang life, sa tanan niyang promotion, sa tanang stages kayang natungtungan, sa tanang pag-applause sa tao, sa tanang pagdaig sa tao, sa tanan niyang paghilak ug sa iyang paglambo, ingon siya, gihimo nako tong tanan. Tungod nako naabot nako ang success sa kinabuhi. Now, makaingon ba ka one day kung mahimo kang successful sa larangan sa imong career, mahimo kang successful sa imong business, sa imong life, relationships, health, asa nga aspect, makadare ba ka sa pag-ingon, tungod ni sa akong pagkamaayo, na ingon ani kahayahay ang akong kinabuhi. Ang usa ka carnal nga Christian, worldly nga Christian, pwede makaingon yana. Ang tao nga dili aware sa gahom sa Dios, kaya siya kaingon nga tungod sa akong kamaayo, na ingon ani akong kinabuhi. Pero usa ka godly nga Christian, di ka kadare. Kasagaran bukang bibig sa usa ka godly or fearing Christian, moingon siya, likod sa akong pagpaningkamot tungod ni tanan sa grasya sa Dios. Bisan ang imong pagginhawa ganinang buntag tungod sa grasya sa Dios. Ang pagpiko nimo sa imong backbone, pagtaod nimo sa liston sa imong sapatos
tungod sa grasya sa Dios. Walay aspect sa imong life nga wala nag-operate ang grasya sa Dios.